Una rong Domingo sa tuig 2025. Lingi ay mong tupad ing na malipayon ra ka karong Domingo ha. Na malipayon ka. Kanang wa malipay, pasabot ana, wa na sila kakitag Ginoo. Kay ang tanan nga makakitag Ginoo malipay gyud ang kadtong mga awanguna si Maria ug si Jose. Bisag didto ra sila nakapaanak ni Maria sa pasungan sa mga hayop, malipayon kay sila pagkakita nila sa bata. Hasta tong mga magbalantay sa hayupan, malipayon kayo pagkakita nila sa bata ang Dios nga natao niya, ang ilasang kaning mga silingan nga nangadto malipayon kayo. O karon kining gitawag og mga hari, tulo ka hari nga nibaktas katunga sa kalibutan from east to west. Pagkakita ginilas bata, pagkakita pa lang nilas bituon, lipay na kay sila. Samot na gyud pagkakita nilas bata ang Dios nga natao, portig yung lipaya. Unsaon man aron makakita tas Ginoo. Kinsa na ninyo dinhi ang nakakita na Ginoo tas ang kamot? 1. Usara? Suway ko nung nagtamparos ka na nakakita Ginoo. O di gani masuko, pasabot, tinuod yun ang nakakita Ginoo. Pero masuko gani, pasabot, di na tinuod. Kaya makakita Ginoo, malipay man. Nya ka ng kalipay nga tinud-anay, mawa gyud ang imong kasuko. Mo ginay number 1 nga timailhan sa tao nga malipayon, dili masuko. Kinsa ninyo ang wap-ag yun masuko gikan adtong January 1 hangtod karon nga January 5. Tasang kamot. Duha raman kabuk. Grabehan ninyo, no? 5 pa lang kaadlaw pagsuot sa bag-ong tuig. Maura gyapon inyong batasan, sige suko. Kining kuan, unang pagbasa naghisgot nga ang kalibutan kuno gitabunan sa kangit-ngit apan misidlak ang kahayag nga mao ang natao nga Ginoo. Kanang kangit-ngit nga gihisgotan mao na siya ang sala. Kung naa ganitay sa di kita malipayon. Kaya nga naman, ngit-ngit ang atong kasing-kasing, ngit-ngit ang huna-huna, muna ang imusang mata, ngit-ngit. Di kakakita sa kamatuoran. Pero inigsidlak sa adlaw, makita na nimo ang kamatuoran, malipay dayon ka. O sa may kamatuoran, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa nga pinaagi sa Espiritu Santo, kitang tanan nahimo natang lawas ni Kristo, mga bahin sa lawas ni Kristo. Pasabot kanang imong tupad, lawas na ni Kristo. Lawas na sa Ginoo nga nagpakatao. O niya, kung motuo ta na, sa may mahitabo, din aka masuko anang imong tupad. Nga naman, kay lawas ko ng Kristo, imo din kasukan. Laing lingi sa imong tupad ko no be. Ingna, nakabati naman kas gipasabot Padersiano, mutuo ka nga lawas ko ni Kristo. Ingna ka no. Ingna ba imong tupad ba? Na mutuo na ka, lawas kong Kristo. So maulan na atong magamit nga panghuna-huna, wa gid untay mag-away og dugay, way magdinumtanay, way magpinatyanay, way maggubat, no? Ana unta. Wa na untay pobre, wa na say dato, pulos unta ta dato.
Waon tay tao nga mo claim nga ang akong net worth $500 billion samtang na ay billions of people nga wa gyoy net worth. No? Wa gani balay, wa gani hapit kaon, samtang ang pipila nagdubli-dubli ang mga balay, siging yabuan ang pagkaon nga nangapanos kay di na nila makaon. Luoy kayo. Ug unsa may atong gamiton mga igsoon, matud pa diri sa atong isa in English, kaning tulo ka hari gitawag ni sila og wise men. Kinsa gituingan aning atong tulo ka hari? Sa to? Melchor, Baltasar, si Gaspar. Hay may Melchor ana. Hay may Baltasar, hay may Gaspar. Bahala na diya, no? Basta ila-ilaha lang yan yung ighumas misa. Hay may Gaspar ato. Ang ni-offer o gold, ni-offer o insinso, or ni-offer o mira. Hay may tinuod atong Gaspar, hay may Baltasar, hay may Melchor. Ana, no? Kamo nila ila-ila ana. Basta ang importante gitawag sila mga taong maalamon, wise men. Unsay kalainan sa wisdom o knowledge? Unsay kalainan? Tutukan man ko ninyo. Ang wisdom, produkto na siya sa pagtuo. Ang knowledge, produkto sa rason. Wisdom is product of faith and knowledge is product of reason. Matod pa sa philosophy, without faith, reason is blurred. Nga naman, because faith, mauna siya ang kahayag sa reason. The light of reason is faith. Mauna katong bituon nga nakita sa mga wise men, mauna to ang wisdom of God. Gidanagan ang ilang knowledge kay maalamon man sila aning mga bituon, scientific knowledge man na, gitrawag na natong astrology, astronomy, study of astrology, study of saan ng astral. Ano? Unsa man na astral? Ambot, unsa na? Mga bituon. Mao na astrologers. Pero ang ilang knowledge dili makaabot sa wisdom kung wa tong bituon. Pag sidlak sa bituon ingon day sila ni ana ang hari sa mga Hudiyo. Nakakita sila. Bisag layo kay sila, gisuyop sila ngadto padong sa nahimutangan sa natawo nga bata. Ug unsa may nahitabo, nakita nila ang Ginoo because of the guiding star, ang wisdom. Ug unsa may wisdom sa ato karong panahon, ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao may nagpakatao. Di ta kakita sa natawo nga Ginoo kun mosupak ta sa pulong sa Ginoo. Pananglitan, kanang imong bana hubog kaayo pag uli sa inyo. Nya ikaw imong rason maglakot gyud ka nang magsigi siya hubog-hubog kay basig masakit unya, mahurot pang kwarta, peligro pag makakitag away. Di ba? Rason man na nato, no? Reason. Sakto ba na? Dili. Kusga. Sakto kayo. Nya paguli ros imong bana, unsa may imong buhaton, nga purti naman imong lagutan niya. Imong yawyawan, imong kasaban. Magmaoy na, bungkag ng inyong balay. Sakto pa na, dili. Sakto, dili. Dili na. Gamita ang wisdom. Unsa may wisdom? Pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Ang unang milagro ni Kristo mao ang paghimo sa tubig nga nahimong bino.
Iguli sa imong bana porting hubuga ing na dayon Lord na hubog gid ni siya sa imong bino. Ano? Salamat Ginoo nga imo siyang gipatilaw sa imong bino. Nagmilagro day ka Lord kay kaning animal wa man gini kwarta nganong nahubog man eh. Nagmilagro day ka. O di ba? O ana, nya unsa may imong buhaton nagimilagruhan man as Ginoo? Imong kasaban? Dili. Imo day siyang doolon, congratulations, siyang ano manday. Gimilagruhan jud kas Ginoo kay wa gud tay kwarta nganong nahubog man kang buanga ka. Bitaw day, so si kuan ba si ato man gud si kuan dugay mi wa magkita, kita man mi didto. Sa gibangkahan nung kus animal noon, hubog noon ko. Sama o dito gipadas Ginoo para milagruhan ka. Sige, manood na ta diri kay patyon ta na kang animala ka. Ana, nya unsa man ang pagpatay? Patyo nimo sa imong paghigugma ang iyang kahubog. Imo din siyang higugmaon, imo siyang tabangan, paimno nimo siyang tubig init. Ikaw man ato, tuog ra to. Hagok ra. Ugma, huwasan na to. Inom na sad, ana no? Sana na sad, gimilagruhan na sad. Di ka masuko. Ana, nyawa na magmoy kwarta. Kay iya mo sang ibawas mo sa siyang bangka, ang iyang sweldo iya mo sang gibangka dito. Masuko ka. Asa naman wa man tay bugas. Nya maingon day mbana, nga day kita na sad mi ko, bawas manon kog bangka no nga naikog sa gotong iyang gibuhat na kusuna. Nya masuko ka, wa na moy bugas. Ayaw, gamita ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, bulahan kamong mga kabos. Nya napagipulong sa Ginoo nga nag-ingon, ang tao dili mabuhi sa paan lamang kundili sa matag pulong gikan sa baba sa Dios. Ay kaugma sa imong bana, ingon day gutuma ay sukad na taday. Wa gyud masukad dong kay kana ganing wa man tay napalit nga bugas. Mao ba siya di amay Biblia dong ato laning kanon mo ni atong pamahaw kay nag-ingon man ang Ginoo nga ang tao dili mabuhi sa pulong lamang sa paan lamang kundi sa pulong sa Dios. Ang imong bana mapugos og paminaw kay wa may kaon. Sus mao may imong nabasahan ang Ephesians chapter 3, walay mga palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit. Walay mga palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit. So imong hala. Sugod ato din agi siya maghubog-hubog, pirmi na mong naay pagkaon, pirmi na mong malipayon. Di ba? Tungod sa pulong sa Ginoo. Nya gusto mo maminaw pag yung laing pulong sa Ginoo. Moingon din ang Ginoo, og dili mo mopalit og slat. Adto gimos impierno padong. Kay ang gugma ninyo sa inyong kwarta mao nay tuburan sa tanang mga yawa. Wala. Mo na iguman karon, igumas misab, ipalit day ninyo og slatanan. Salamat sa namalit og slat ha, di na gyud mo maimpierno. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto na natayhalin nga 47,640 ka slots. Pero naapay 12,360 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Nanangutanan ako, Pader, kanusa man na mahuman og bayad o palit ang SBF DAG? Nako, kung mo palit ka. Siya, dugay naman kong pinalit. Nako, last week, nipalit ka. Siya, wa. Nako, last month, siya, wa. Nus ka nipalit? Last year. Ayaw na. Palit ka na simana. Hurot tayo. Pila na lang ko ng 12,000. Kajutain lang, ana. Yan, napagit tayo challenge. 16 slot challenge. Tag 8,000. Hala, baghua inyong challenge. Kamong nakapalit aning SBF DAG last year, isipan na to, ngawa na to. Sugod na sad mo karon. Bag-o na sang commitment to buy. Mausan na akong commitment. Ang atong 16 slot challenge, tag 8,360 na ang 68 na ang atong nadawat. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG para ni sa ato karong Santo Niño nga festival. Kotobra ni sa February 1 ang atong pagbaligya ani.
Ang atong halin niabot nag 12,284 na pay 27,716 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Daghani o jutay? Jutay raw eh. Nya napagyoy 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. 185 na ang atong nadawat. Tag 100 ra gud ni 27,716. Nya pila na roy atong subscriber sa YouTube. Kaning atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Pila na? Tanawa. 214,000. Og mopalit lang ning tanang bisag katunga lang anang 214,000 mopalit og tag 1 slot sa Santo Niño's Healing Gifts gikan karon hangtod sa January 15. Ini ka January 15. Pila na atong halin? Moabot na ni og pila katunga sa 214? 107 ka slots. Nya 27,000 ra gud ni. Nya 107 atong mahalin. Bisan pag mopalit og madre ang pare, oy pwede pa. Di ba? Mao nay wisdom. Pero kung magsige tag-ingon, sila lang oy, unya na lang ko, mao nay reason. Unsa may gustos Ginoo, do what you can do today, do not put on tomorrow what you can do today. Buhata dayon unsay imong mabuhat karon, ayaw na huwata ang ugma. Kay basin ang ugma dili na moabot nimo. Lingi ay mong tupad ing na maugmaan pa ka. Nga ba? Na siguro ka maugmaan pa ka. Nya kung di na ka siguro, hala, palit na.